tabi. Ay, uy, kabasa na. Tabi, kay mangawat ni Guais. Tabi. Ayaw in town ni pa. Uy, kasukaan ng palito. Ano, bito na. Ayaw, gaway, uy. Ay, sama kay. Katpan. Uy, kadaw, tip. Pwede naman eh. Nanarata diri sa toong lugar. Naong dyan kawatan, oy. Ka namang laya o bulbulo. Laya ko ng bulo-bulo. Mahurot na oy kay gitagay. Sure ka? Mahurot lagi na. Ato na. Una ba? Bulali ko na uy. Yawar dyan. Ano ba? Dali, uy, kadagag pananap, uy. Tabi. Tara, tamay. Okay na ni. Ayaw po di hars yun, Jog. Harapis, uy, ka na pong ni handle with care. Gigi. Ay. Basig mawanti na ka magwansig. Okay na uy. Tarungo na itong naong na ko kauban. Tarong oy kay kagkuan na ra mabuong mo. Sumod. Lako na. Kaya saya ko di yung biya eh. Elahad yung kawatan. Masig na alalega, sunod og bitin sa kong likod. Luka man nga ni. Hadlok na palito. Ngawat na pag kalabasa. Oo, namunga ng kalabasa. Nagarbus naman sila inyo kang giuta inyong gigulay. Grabe yung trip ninyo eh. Uy. Wala ka dira. Grabing trips kinabuhi. Ha? Oy, kaldero na lang na. Kalami sa kayo do. Kuan man nga nito no. Na. Ay sus kong naong nobi eh. Lubi oy. Nobi eh.